Kagahapong adlaw, Abril 10, 2025, gihisgutan sa Cotabato Province Tourism Council ang mga pagpangandam sa DENR, LGUs, Kapulisan, BFP ug PDRMC para sa seguridad sa mga turista sa probinsya karong Semana Santa. Gipahibalo sa DENR Pedro Cotabato ang padayon nga pagsirado sa Mount Apo Natural Park Cotabato subay sa Sub-PAMB Resolution number 24 nga temporaryong nagsuspenso sa trekking, camping ug uban pang aktibidad samtang gihulat ang pagtugot sa Protected Area Management Plan. Nagpabilin sab nga sirado ang Asik-Asik Falls sa Libungan River Watershed Forest Reserve sa lungsod sa Alamada, Cotabato, gumikan sa gihimong rehabilitasyon. Daizan Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.